Samtang nagginubatay ang Israel ug Palestine, ambot og ngano ni sila mga bay nga kaalyado mangha daw ni sa Ginoo sa Biblia, dinhi sa atong nasod nagpadayon ang joint military exercises nga gitawag og salaknib nga diin tektik og kabahin sa agreement sa EDCA. Apan nakugang taaning balita karon nga mikuyanap sa social media nga diin dunay report nga duna kunoy dugang unong T-129B attack helicopter nga ipuno sa atong AFP modernization program. Sumukabat na tanan og 12 ka T-129B attack helicopter. Kung mao ni, dako ni og ikatabang sa atong armadong kusog sa Air Force. Apan unsa man ning T-129B attack helicopter? Ato ning hisgutan karong taod-taod. Lakbitan sa nato karon ang issue sa West Philippine Sea nga diin nagkalaw na ang tensyon ani. Ang China pila na kabisis nga nagwarning sa Pilipinas nga likayan ang pakig-alyado sa United States ug di mag-apil-apil sa problema sa China versus Taiwan. Oy China, chill lang gud mo diha mga bay. Purbeda, ikaw man pud maoy kusog kayong mangbuli unya. Ratulon man day ka kung sungugon. Sungog-sungog raman guna ni Bongbong Marcos ang EDCA. Kau jud China ha ka, bida. Wa di ay kakadungog sa giingon ni Bongbong Marcos during election nga matod pa niya, friend to all, an enemy of none. Nakalimot siguro ka ana Mr. Xi Jinping. Pero ayaw kalimot nga during sa State of the Nation address, may warning sad si Bongbong Marcos nga di pod siya musugot nga matod pa niya, I will not preside over any process that will abandon even a square inch of territory of the Republic of the Philippines to any foreign power. Unsaon man nimo paghubad? Buot pasabot ang iyang pag-anunsyo nga friend to all, an enemy of none, dunay limitasyon. Economically speaking, that's a pragmatic approach as a Machiavellian leader. Maunay akong paghubad kay naa man jud problema sa West Philippine Sea kanang mga isla nga tipik og kabahin sa exclusive economic zone nga gibutangan og base militar sa China. Wa may labot anang inyong problema diha sa Taiwan, ang amua diha ang among declaim sa isla sa exclusive economic zone nga inyong giyak-an nga diin pinasubay sa balaod sa UNCLOS, maura nay among gipaglaban. What if kung buhaton kuno na sa nasod sa China nga ang ilang mga isla butangan og base militar sa Pilipinas, unya di nato ipasubay sa balaod sa UNCLOS? Unya dayon among ipalakaw sa mga Chikwa nga kanang UNCLOS mapya ra na sa mga fake news. Unya among ipatuo nga naami amo ang mapa nga gipasubay nga 9 dash line aron hakpon sa Pilipinas ang isla sa China. Maayo ka ha? Ang nakadaot manggod aning China mga bay kay ang ilang inamaw nga pilosopiya, kung unsay ako maoy ako, kung unsay imuha atong sawan. Nayabag na kanang pagpakig-alyansa sa Pilipinas sa EDCA, nakahibaw taana nga peligro na ug nakahibaw sa taana nga gigamit ta sa mga kano. Maunay ilang pagtuo. Pero wa sila kahibaw nga gigamit ra pud nato sila isip panggulat batok sa China. Kay puwerte man nilang nakakisi-kisi sa operasyon sa joint military exercise sa EDCA. Puslan maipit ang Pilipinas sa panagribal aning US ug China, may pagsabungo na lang sad nato sila, di ba? Murag delikado ra ba pud ning plano sa BRICS kay ang gamiton ra ba day aning kwartaha mao ang sa China? Aw, way kalainan sa monopolya sa dolyar. Baulang ato lang niya ning obserbaran mga bay.
ang atoa lang jud aning sakyan sa hustong paggamit sa tanang anggulo sa balance of power between the armed forces and currencies of these two giant countries. Ang atoa diri padayon natong suportaan og ubanan ang plano sa gobyerno sa pagpahimulo sa EDCA sites. Duda gani nako ana murag preparasyon ni para sa Benham Rise ug Sabah. Kay nganong gibutangan man ni og apil ang Isabela Province, ang Cagayan de Oro ug ang pinakatumoy sa Palawan nga kaduol na ana sa Sabah. Unya ang problema nato naaraman kaha sa West Philippine Sea. Sa laing bahin atong hisgutan ning development sa atong AFP modernization program nga gipalanog karon sa social media nga dungagan kuno og unom kabuok ang T-129B attack helicopter. Pero time pa, unsa may naa ning helikoptera? Nganong kini man jay gitripan sa atong Philippine Air Force? Ang makina manggod ani mga bay maurang makinaha sa AH-64 Apache helicopter sa United States nga sa kantidad nga $280 million makapalit na ta og unong kabuok ani, samtang kung arita sa US duhara kabuok sa AH-64 Apache helicopter ang atong mapalit. Kunya maurang makinahan. Di sad ni bintahaan ang T-129B attack helicopter kay duna ni anti-tank guided missile, air-to-air missile, duna say triple barrel gun system turret nga naa sa atubangan ug uban pang mga bomba o rocket nga gipangtangkil ani. Ang maximum speed sa iyang lupad ani may gikusgon nga 281 km per hour. Unya pwede sa ni siya mopundo o mag-urong sa kahanginan sud sa tulo ka oras sa range nga 537 km sa gitason sa altitude ceiling of 50,000 feet. Aw daog na ni oy. Unsa pay inyong gipangita? Sakay na. Ay palit na. Apan ang pangutana ani kung naa ba jud, kay murag wa ko makumbinsi aning balita ang mga bay kay dili pa man kayo ni kumpirmado. Base sa akong pinumpunging pagpangoy koy wa man koy nabasahan nga report gikan jud mismo sa Turkish aerospace industry nga ang atong nasod dunay gipirmahan nga dunay budget bahin ani. Ang ambot lang ha, basiga secret lang po nino for security purposes. Ato lang pabuton kay kung naa ni aw kanindot naman lang aning mga balita mga bay. Nahala sige hanto sa sunod pohon, rock and roll natong tanan mga bay.